Mga inmates o mga personnel sa Talisay City Jail gipaubos sa kinalit nga drug test kaganyang buntag. Anang report ni Luan Mirondina, exclusive. Sa yuganihang buntag, mipahigayon og hiniusang Greyhound operation ang BJMP Talisay, PDEA 7 ug Talisay City Police. Tagsa-tagsa nilang gisusi ang mga cottage sa Talisay City male and female dormitory. Apan way nakuhang mga illegal nga drogas ug kontrabando. Human sa Greyhound operation, gipaubos gilayon sa drug test ang tanang mga inmates. Si Attorney Maria Idbiesa Salve sa Public Attorney's Office ang mipasabot sa mga inmates sa ilang katungod ug mitataw nga ang naasoy drug test gamiton lang sa administrative purposes. Para ni pag-clear gyud sa atong facility from illegal drugs and to determine kung napabagyo yung nakasudiri, napabagyo nagamit kay otherwise kung napay nagamit medyo napatay problema ana sa drugs kay ang Talisay City Jail karon nag-aim sa nga ma-declare mi pohon nga mahimong drug cleared facility. Sa initial screening, tulo kanila ang nasutang nagpositibo sa drug test. Duha ang nasayran nga may gitumar nga tambal. Ang duha ka nag-positive is taking medication and their medication is for lifetime na. So most probably ang nakakos sa iyang pagka-false positive is ang katong medication nga gitake niya. Samtang ang usa, nagpositibo sa paggamit og marijuana ug niadtulang Enero 11 na sulod. Lakip sa gipaubos sa kinalit nga drug test ang tanang mga personnel sa BJMP Talisay. Okay ra kayo ma'am. Kay para sad ma-clear sad mi diri batanan. Kay kabaw ka sa Talisay issue sad namo diri pero okay ra. Sagon sa nam drug test diri ma'am. Okay ra kayo ma'am. Makiya ngayon po, labi na nga kami ang ga-secure sa facility. And then sila mong ibantayan, mas mayo sad nga usasad mismong mapadrag test aron fair gyud. Negatibo hinuon sa drug test ang tanang mga jail personnel. Kini na ang ikaupat nga higayon nga nagnegatibo sa drug test ang mga personnel sa BJMP Talisay sukad sa pag-asumer ni Jail Senior Inspector Crisidal Awi isip warden. Lakip sa mga rekisito nga madeklarar ang usa ka jail facility nga drug cleared, mao nga 100% sa mga personnel ni ini ang negatibo sa drug test, samtang 20% usab sa mga inmates ni ini ang negatibo usab sa drug test. Sa nakalabayng tulo kasunod-sunod nga Greyhound operation, nagnegatibo usab sa mga kontrabando ug illegal nga drogas ang Talisay City Jail. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.